Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala modawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 12. Unsay gitudlo nining bahin sa kasulatan? Klarong gisulti dinhi nga ang midawat sa anak sa Dios adunay kinabuhing walay katapusan. Kung ikaw midawat kang Kristo Hesus, pamatud-an nimong sulat nga ikaw nakabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nganong nahitabo man kini? Kay mabasa nimo sa bersikulo 11 nining moong kapitulo, ang kinabuhing dayon anaa kang Kristo Hesus. Busa kung imong gidawat ang tinubdan sa kinabuhi, kung nahiusa ka kaniya karon usab imong maangkon ang kinabuhing dayon. Apan kung ang usa ka tawo wala modawat sa anak sa Dios, wala siya makabaton sa kinabuhing dayon. Kano sa kinahanglan himuon ang pagdawat sa anak sa Dios? Kano sa man? Karong adlaw, dili sa sunod adlaw, dili sa sunod bulan. Kay wala kita masayod kano sa kutob ang atong kinabuhi. Busa karon na. Tungod kay dili mahimo sa tao ang pagdawat ng Kristo Hesus kung siya patay na. Busa dawata si Kristo Hesus karon nga Ginoo humanluluwas.